bay. Bangking. Wah, batal. Pa, isbilan ako pa. O sige, pagtarong kang eskwela na ka. Sus, ito panundog sa mong papa na kuha ko'y nahuman. Yan na kay baon diha. Wala po po ay, tagay ko po bi. Kapoy ba na magtinarong tag-eskwela? Nako, baon nako. Pag pinarog eskwela na ka, agin panundog si mong papa, papa bangaway na human. Lagi, iwong ay salig sa po po ay. O, ikaw rin pag-asa na ko nak nga makalampos na. Sige, amping dito na ka. Liar, ilaron sa papa oy. Kuayas kong classmate oy. Lami na kay ligo sa sapa ba? Yes! Kaya ni mo bay oy. Bulati pa na kong mayo si papa bay para matagaan kong balon ba? Duha ta ng baon nimo. Ipalitan ng kasing ha. Alangan, matik na na bay. Bay, maligo pa sa sapa ron. Pa, simulit na ko sa klase ba? Ayaw ka bala kanak. Wala pala ka nalitnak sayo pa kayo. Platurat sa ta. Balo ba ka wala kay hatag simo pang baon. Wagi to imong mga classmate ron, namo kay hinimo nga kasing, ganyan buntag na kog himo. Tuan ning ibaligya para naa kay pambalon. Kabalo biya jud kanak taon nga. Ibiyaan ta si mong mama. Yun na ta. So karon ang atong himuon, maningkamot gyud tanak para mapahuman ta kag eskwela. Kutob sa kumakaya nak mukayod ko. Nak, ayaw panundog anay mga kauban nak nga dili mosulod. Akong gusto nak nga eskwela ka og tarong. Kay pagkahuman nimo, pohon, kaluyan, pakitaan sa imong mama nga nakahuman ka, malipay na puna siya. Nang gusto na ko nak nga ningkamot yung kanak. Sige pa, magtarong dyan kong eskwela. Ipalitan may kasing ulbe. Duha ka buok. Uy, naadri dong. Tara. Bayaran din. Tag 50 biyan ni dong. 100 tanan. Sige kul. Sige. O nak, taray mong baon no, kinahali naman atong kasing. Salamat pa, madyan ako. Sige. Ay, nabay! Bay. Wah, bangking! Wah, batal! Hindi na kabalo! Labay na! Inaman akong bag. Tuyok! Bay, ligo tag sa babay. Kapoy mo kayo eskwela. Kapoy kayo tanaw sa maestra si Paminaw. Takasabot. Sige ko bay rin. Eskwela dyan ko bay. Luoy kay si papas bukid bay ay sigdaro. Nya ako magbinagoy. Gusto ko mag-eskwela bay ay. Ah, permente nga eskwelahan. Di mo na mudakan. Saan pag manigulang nga tabay, naagya po na eskwelahan. Dali ka na jamin ng kupapabay. Huwag po na ka-eskwela ang kupapabay. Ayaw bay ay luoy kay papa bay. Paningkamot bay. Ah, bahala ka na ba? Maningkamot pag imuha. Ako rin maligo. Sa pa. Pa, amin ko pa. Oh, sayuhan ni mo uli na ko eh. Ako may pinakadakog score sa mong exam pa. Ako, gipaunag uli sa kong teacher kay birigo dagay ko. Anak, gignak, piriguda sa kong anak. Uy, ali. Uy, kaon kay gabalok kay gutom juga. Ali. Ayo. Pre abeng. Pre. Uy, pre, unsa may ato pre? Dalan ka ng bata nimo. Uy pre. Ipatawag na ni teacher at mga ginikanan pre ba kay meeting na to na ron na importante kayo nga istorya bahin na to. Mao ba pre? Wala ba ko inis kong anak pre? Sige lang pre kay pangutan-on ko to ron. Nya mosunod ako nimo ron. Nya salamat kay pre ha. Nya di na ko magdugay pre kay naguna pa tong magulang nga nagbaktas pre. Asam to. Den, ali ra ko den. Ali sa kadali. Paunsahan pa. Din, ipatawag mo lagi itong mga nikanan din. Nadaw may meeting ron. Patawag mo daw ni teacher tanan. Pa, sa mga gagmay, ramon to score sa exam pa, itong gipatawag ni teacher. Ay mao di ay. Panto kay wa ka na apil kay ikaw may pinakataas og score di ay. Oo gani, pasag dere to sila oy. Uy, Don. Asa ka Don? Kuyugan yung mga bata lagi Don. Ay wala man sa meeting ding no. Wala lagi. Ingon ni teacher god nga sabayan itong mga anak kay kita mismo makita sa binuhaton sa mga anak ug tinarong bagi eskwela.
Aw mao ba don? Sige don, sige don. Mao day nga ilang pakuyugan nilang mga anak ni teacher siguro kay mga mugbo mag-score. Nya akong anak may pinaka-highest. Oy, Pare Cornelio. Uy, pre, sayo wago nimo pre. Gihatod na nimo mong bata sa eskwelahan, pre. Sayo kay tuwing bangon pre, ligog sayo niya. Ay, pre, wala man ka atong meeting, pre, no? Nga, pre, na istorya sa imo, ha, pre, ba? Ayaw kalain, pre, ha? Basi ra po ni sa teacher ako nga nahibalaan nito, pre, nga ingon ang teacher sa kuha, pre, ang imong anak daw, wala na daw sulod-sulod, kay sige na daw kaligog sa pa, pre. Binuang siya mi daw pinaka-highest silang exam pre, siya daw pinakataas og score. Kasi mo gisaguli sa maestra kay siya pinakataas. Ang advice mo ko ni teacher ko dito, pre, sa eskwelahan, pre, mas maayo gid daw nga suhibayan na to atong mga bata. Kay unang-una, mahibalaan na to kung sa ilang mga binuhatan dito. Ang indot gyud ani, pre, sa tinuod lang, dapat kabalo gitag kung sa binuhatan sa atong anak, pre. Sa sulod sa balay ug sa eskwelahan. Kay malay na to, pre. Kabalo na ba kakaron sa panahon, pre, nga high-tech na kayo, pre. Daghan na kay tag mga gadgets. Pwede na tayo ilaron sa atong mga anak ba nga nag-eskwela ko pa, nagtarong ko dito nya pag ando day taligo lang og sapa. O asa ba nagapit-hapit? Muna, pre, nga dapat i-guide gid nato sila, pre. Salamat kay pre. Ako putong yatod ko ang anak pre skulahan pre. Mas maayo, pre. Ana Sige gid pre. dapat, pre. Salamat pre. Sige, sige, sige. Halera ko din. Kani sugod karon kuyugan na ta kasi mga eskwela ha. Ha? Sige pa. Kung may ngali ni mga istorya, wala na sa ko si Papa. Sugod karon, lalo na tagag-eskwelahan. Kuyugan na tagag-eskwelahan, ha?